Asa may tuyo mo sa kwadam? Na ako gipurmahan chika. Nya, unsa may problema na? Ay, na ako mo tirada. Pastilan dili. Tabangi ko ba? Unsa gani nga tabang no? Kuan ko ba? Gusto ko mo kapayat, may mong macho. Matso? Hey! Talentura ka? Pagkarang ko iba kay seryoso niya. Wow, ako naggiyaga. Seryoso niya. Kaya ka ni mong papayat? Kayahon. Kayahon. Sige tara, ubani ko. Ali. Dirita kay hawan. Yung sa manong buhaton na ni. Simple ra kay mong buhaton. Mo jogging ra ka. Jogging? Oh, mag-jogging. Magpundo ra ka nga mag-jogging. Sus, jogging ang magpundo. Kasayon raan ako yoy. Sus, kita manay. Taro nga, bot. Tarong bitaw no. Kana, kusgi. Sige, kusgi John. Isa ka John ang tiil ba? Sige, kana. Kana, ipadayon lang. Sige, ipadayon. Sige. Bastos, magay kakoy. Alangan, kinsa may di ba tinta na perte madako ah. Aglas daw, di ko mamayat aning style ako iba. Mamayat, man. Pero, paminan ko, yan ang una mahilis ba. Sige, padayon, jogging. Jogging. Na. Lain man ang panahon, good. Kusga ba? Iyuyog dyan. Okay, manam tag jogging, diri na po ta dams. Gusto mo dari ko yung bagnot, magay diri. Tama ra na harong walay tao. Nya, unsa may buhaton na diri? Buhato na to diri. Buhat kay kuto na to mulubot, nabay wate. Bagon jud lagi ta karon koy. Kagod natay buhaton diri. Unsa man akoy? Ang imong buhaton, kinahanglan nimo maabot ang mga tudlo sa imong tiil. Gamit imong dila. Na binuang gina imong akoy, bagon jud karon. Ay sa ate krato. Gamit imong mga kamot, kinahanglan nimo maabot ang imong mga tudlo sa tiil. Sige na. Gusto Bisod ka ba? mayat? Gusto ka mayat? Gusto. Oh, abot ta. Abot ta. Di man maabot koy. Di maabot. Otro, kabot ako, otro. Di maabot ha. Oh no! Ipinagbabawal na teknik. Santuri! Abot man lagi. Yate kay koy sakit yung lubot. At least na abot. Asa na madulong koy. Ay, nasig reklamo diya ang asa dapit. Dire na, dire. Unsa man sa diri? Kailangan ka mag-push up dire. Basta mga mega ha, ayaw, di mo kumpiyansa ng buyit na. Oh, yun, dagdag kinag-uya ba? Ha? Boy, ba, dagdag karpa ba? Karpa. Dagang uyab. Di na ko nakaya oy. Ay, sa... Sila damulang. Basta mama, tunggingon ako. Lol, kapusa di mo, busy lang kayo mo. Uyaw ba, uy? Ay, si Damula gusto mamayat, ako ang gitraining. Mamayat pa kana. Ay, kaloko kay Damso. Sumbagar ko na. Dali ka ron magtapok yun ang gusok na mo lubot ba? Kamu ba? Magbuot lagi mo gusto siya mamayat. Naamon ko na siya gitiradahan nga babae. God mo nang gusto niya mamayat. Kaya ka na niya buhaton oy, kabalo ko nga. Iyadyo ng paningkamutan. Di ba, Dams? Dams? Nabag nasa na itong tambuka to. Tanawa, nawala na no. Wasa ka balo pre, nanimaho. Gani. Sige, maho. Otot? Say utot, nanimahong bahaw. Bahaw? Asa man yung mahong bahaw ron? Simuto na to ha. Dare, na dare. Adria. Una. Sa mga mega ha, si Buyet tayo mo kumpiyansa. Oh. Awa, ikaw bahaw. Yati kang tambuka ka. Muna pa kong exercise mo nga. Tara na, sige na siya. Kaon.